Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tatong. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kagalaan, ato magtatampo si Tatong. Kaya ko problema ba ni sa akong kinabuhi nga ambot ug matawag ba ni malas o natimingan lang yun nga way ayo ang kinabuhi. Pero aron di masabtan ko akong sugilanon, inom ko na niya pagsugod. They say you found somebody new, but that don't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I not easy to forget? Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. 'Cause I just said we'd never met if I'm that easy to forget. Sakto na to eh. Oh, day, nakani ka diya day. Naminaw na ginin taong ko, nagpaabot ko kanus na kamahuman. Unas ginawan ako eh. Ibaw ka bago na ayaw ko sa mitis. Ay kanang dong katong. What's the matter ay? What's the matter ha? Dong, nanawag na ko ron ang kolektor sa appliance center nga atong gikuhaan og ref ba? Ano man? Moari ko nun siya karon. Unya ko rin siya. Sa may problema na. Dili kuno ta palakton kay base ni ari niya wa na sa kuno ta, mabaw kuno siya pinangita nato. Dilan sa kuno ta pataguon. Sa, kahilas ko niya. Sipag to niya na to. Mudagan ako utang. Kurtahon ka naman siya, boy, panangin. Tingalik ba kayo ngayon siya, ospital. Ang sarang mo na to ani ron. Tingnan siya, nga dili lang yun sa magpakita na ko. Kay oras ka magkita. Mag-oras ka magkita, me. Makatilaw siya, kulata nga, suka-suka. Suga gud nimo dong. Di maglagot magkukuha ng mga garaon kayo ba? Ha? Kadang karakarahon ta? Oo, garaon tayo nga na. Dili man na karakaradong kay milapas naman tas due date. Oh, nulapas na dito. Nilapas na oy, motulo naman ganit hapit nga wata kadata. Oh, totoo na ba? Hapit na motulo. Oh, yung giusap na yung pagtubag. Akong giingnan, nahulata lang, nga muupat ka bulan. Ay, bungot sa ito'y. Mao na diha niya sa man to ini ron. Nga nanawag na ba to? Nahibaw siya nga ni ata sa bahay. Sayo na. Patuwa lang siya sa akong gitrabuan para siguro nga mabayaran ako siya. Kung saan nga, huwag lang tayo kwarta, di ba sa baray? Huwag lang tayo kwarta, masayang niya rin. Yabang mo tingaling tawa na. Kita mo na yung pasyuhon niya bayo. Sana malakaw ta. Manglakaw ta asa man. Ato sa atong silingan. Ha? Nya magpabili nila og message nga bili nila pa message mga ingno na to. Tuat sa doktor kina pa-check up og mas message na babalikan lang siya ni kasabado. Ha? Ibutang niya ha. Paskil. Tatong! Sir. Limpyuhin ang winugla sa 11th floor ha. Kanang dili sa gawas dapit. Limpyuhin na ninyo. Aron mawa ang gahugaw na. Naunsa ng pintal mansa. Ako naunsa sa pintal mansa. Naunsa ng mansa sa pintal. Kuhaan ninyo. Nao, pero tindaghan ng hugaw na. Limpyuhin yung talong ha. Ha? Kanang bitana. Limpyuhin na. Sir. Sige. Tarong limpyo, Tatong. Agoy, kataas naman sa 11th floor. Sil, naku bitog sweldo. Bahala na. Ang kwantahon na ako. Kayahon na ako. Agoy, kahabog na ba traon sa ubos? Oy. Pero bahala na. Kayahon na ako. Naanad ako madugay. Naanad ako ani madugay. Total, di may PC kagigo sa kong lawas. Safety na ko ani. Ay, di may harness. Ay, asa man itong trapo, ha? Ada. Maginilin ko. Ay, mura magnanawa. Mura ko nilanawag na ko sa ubos ba? Kaysa mara.
Puro magnangaway na ko. Uy, hala, kailan ba? Si parin dito na. Murbo na si Tuyo na ko na. Importante tingali, kay kamay mito ko niya. Ako sang kanawagan. Agoy, war ba elevator? Agdan lang di ko ani. Sinya sa nus pare dito nga, manaog ako. Manaog ko! Sinyasan ako. Pre, ganyan lang! Kanawagan ako. Mas importante kay Tuyo. Buya, nagani kay nakaklaro pa ako dito sa layo kay taas dapit pre. Ha? Ano nga, nagamit ka ng teleskopyo? Mau dege, beliban ako eh. Yun, nanuwag mga ha? Sa may emergency ba? Oo, pre, emergency kayo. Ay, unsa man na? Uso, rasa diya. Alas 11 na sa unto. Tipaniod to, nagyo pre, ha? Tepaniw to na yun. Kining, di ba? Happy to yung paniod to O, na. lagi-lagi yapit yun. Kining, unsa may problema pre? Unsa may emergency ha? May kingon ba? Ako, pre, kanang, patawad mi. Happy to paniod to, happy to alas 12. Uwa pa mi paniod to. Wamas tawag sa gatos, di ba? Mauna yung emergency mo? Oo, pre, kaya na ako yung bisita. Si Pari Joel Asido, si Mari Dixie. Matawad tabi. Emergency taon kayo na, pre. Kaya happy to alas 12 yun. Wapa taon ni, wapa mi paniod to, ha? Happy to ting paniod to. Ya, wapa mi bugas, pahit kayo, ha? Wamas tawag 200 niya, pre. Sinuo ko. Recorded by X Thunder Gaming. Sige na taon, pre, luoy taon ka. Pasmog yung labas ng mga ron. Ha? Mabata di ang 200, di ko ni mo pa mo. Buhabi kaon. Yaha ko ka pre. Kataas ako'y kanaugan mo eh ha? 11th floor. Unsi ka na na. 11 lagi yun niya. Kani akong hapit naman sang ganun. 11 ka. Niya hapit na 12. Oo, ba? Kuyog tas taas, kuyog tas taas. Sa man? Santos taas. Dali. Bangat ka. Taas ay taas ulit yung trabahoan mo, pre. Taas yun kayo pre. Unsi ka na ha? No ba? Grabe nga rin. Una, unsa naman, pre? Ang unsa man Kato ako gingo, di mo pagkabita, talo 200 para pilit mo gas. Oo, kanto no? Tasan mo sakta ni pre, bida eh. Sige na. Mau ba pre? Oh, sige na, tawad, pre. Kaya hapit alas 12, pre. Wapami pa niyon to. Pre, matay. Wa mong ko'y kwarta pre. Ipasakatal ka diri sa taas pre para makakita din mo. Unsa kalawom tan-awon dito sa ubos pre. Ay, ug unsa say bawon ako ba? Ani ako sa 11th floor. Buwad na taon nga ako sudan pre. Nay, hawa pa mo. Sa name mo, pre. Taas kaya yung magipasakan ako niya. Unsi ka danaw niya, wala kay kwarta. Sige lang pre, tabla man ta. Ako bitaw, imo mong kong ipakadaog dito sa ubos. Para lang matunay emergency mong ingon. Unya, mahuwam na di ka kwarta. Taas kay kong tinaugan, mahuwam na di ka sa gatos. Sintos. Bida, wala ayaw ni mo eh. Huwag yung kay ayaw nga lawa. Ay, pagyaw-yaw niya, pre. Kaya ako, wabi ko magyaw-yaw ngayon mo kong ipakanaog sa 11th floor. Yeah, kalako na. Uli na dito. Uli na sa inyo. Wag ko'y kwarta dire. Uli na. Pare, madam, pero usap pa ilayaw na to, ano, pre. Bais ka na yung mga bata din eh. Saman. Yapag ka. Ikaw may kaiso ka, musulti ha? Di na ginudam ko usap pa, be. Usap pa ilayo ka ni. Hay! Kuyawan ako. Isuga ko ni mo tatong, oy. Suko ka. Kisa may kontra ni mo. Naglagot kong pari dito. Ano man? Gibato ko, ha? Iya kong tawag, ha? Miyatom sa trabahoan ako. Ha? Nag-usa siya dito. Kinsa may di maglagot, ha? Minaw. Dito ko sa 11th floor. Nanlimpyo ko dito. Ha? Uy, kaunsik ang dana akong gilimpyohan. Nakita ko ni pare ako. Nya. Gitawag ko niya, nga pakanaugon dyan ko. Abi na kugunsang emergency, kaingon sa emergency. Ha? Kay kamay ko kunyag maayo. Di, naog sa taong ko. Yun lang kag 11th floor. Unya lagi. Ako sa kanaog dito, pag-abot ko sa boss, ha? Nablakal lagi ko kung saan yung emergency ngayong tuyo. Kaya mamisin niya O siya. lagi sa maya toyo. Manghuro yung tawag 200 pesos para palit bugas. Kaya wak kuno sa lipara pa ni Udto. Ha? Oo, mao nga. Ipadalit ko niya kanaog. Kaya emergency lagi. Kaya mao di, ay hapit na lang alas 12, ting palit Udto na, niya wak pa sa palit bugas. Hadlok mo, pas mo saka. Kahanggaw gud niya. Mura na giadto niya. Mulang, Unya, ang sabay pong niya. Imo man kang gipaliparan. balibaran ako eh. Ang sa mga yatag niya. Bawo na ko, buwad ng ganyan sudan. Unya, Suko kayo sana ako eh. Usap ko nilayog. uy, kahilas ko taon niya. Pasadi na siya, uy. Unsa bisakit sa tuntiyan, ug di na siya mutagad nimo. Ngano nagpangayo ta niya?
Iyag yung giguba nga mong panagkumpare. Ay, pasagdiin na, uy. Si sakit sa tuntiyan, pasagdi na. Kay kung imo ng amaman, mukara na. Oh, day. So kanya to, maragid mo suro sa amos kumpare na ko. Murag naluod siya ba? Pero, wala lang sad ko. Unya to. Ay, Yong, nagmata na di ay ka. Ang sama na, mahaw na ta kay magsukad na ko. Anya na lang, day. Nga naman ka? Oh, kalawam ni mo panghupaw. Murag mo lupad ang atop-atop, may gusto mo panghupaw. Buang nga, day. Induta sa kong damgo eh. Pero, ang buto gituyo ba ka to? Di malas, bet. Ha? Nga naman, uy. Lain na akong damgo, day. Makasagmuyo. Kay nga no lagi, uy, diretso ha. Uy, kung sa'yo mong gidamgo. Nagdamgo ko, day nga. Nindot ko na kaya akong trabaho. Una, dako ko kay sweldo. Murag ang sweldo ko na ako sa construction. Murag kalima pilon. Ah, naku, abot. Lagi. Pero makasagmuyo ah. Kaya nga naman. Kapag abot sa pizza 15, ang weldo naman may. Unya. Hinampak. Kalit mo ko kamata. Ha? Wag di ko kubra sa akong sweldo na. Kaya kamata ba na yan ko? Buti to, yun mo da. Unsa gid ay, uy. Grabe ah, lagi. Manakingon gid ko nga. Bisan sa akong damgo no. Di malas yun kayo ko. Tatong. Bisan na akong damgo. Di mo sugot nga madataw ko. Paita. Grabe ko di malas. Ay, dong sagdi lang, uy, anak ang ginandamgo. Nainindot, nasa'y bati. Kanang imong damgo, nindot na, pero bati. Klaro din ayo eh. Nindot niya bati. Matawag na to nagnindot, pero di malas lang, kay wapang katakubra. Sige lang. Oh, uy, nihiga man ka diag balik. Tug balik day. Basig mag-hire lag balik ba? Apog mo sa ito. Uy, day. Kiso. Kisa mo lang mo tunay mong gida. Ay, kang pare. Pare makin eh. Ako nang gigamit kay wa mo kuno niya gamita. Kay do naman siya auto. Amay, kinisugot si Parimaki. May sugot kay ako manggiabangan. Pero unya nang bayad ini uli nako. Kay mama sa hero pa mako. Buot mo yung masabot, magkabalhabal ka? Oh, day. Lisod kay itong trabaho niyo eh. Dako man tang sweldo pero delikado kayo. Kasi bako mahug ko, madisgrasya ako. Patay. Sayo nang 11th floor. Wala ba yung insurance mo nga nakanahon na ako nga may motor mas pare maki. Nya sugot man siya nga kulong abangan mao nga ako na lang gidawat ang higayunan nga kuan. Sayang masad kayo. Anyam ko lisensya. O di magamit ako. Ah, mausad, sakto ka, pero pag-amping ha. Pag-amping si mong biyahe taon. Oh, lamat ay. Recorded by X Thunder Gaming. Ay gablaka ray. Mag-amping ko sa tanang higayon. Basig Anong ada ka panahon? di magbinuang ha. Ingon na ba sila? Basta habal-habal driver, halinon kay sa mga maestra. Nagturo na ray. Pero karon dili na ray. Dili na mahitabo kay ang kami mga driver ron, ha, mga driver sa habal-habal. Dili na mga maestra ang tirada ron. Principal na. Uy, nag-upgrade din mo. Magtarong yun. Ako kausara pa ako mosalig og tao. Once binuangan na gani ko, lisod na kay ibalik ang maong bagsalig. Sama nga lisod na pabalikon ang tubig paingon sa bukid. Ay kablaka na. Ay kablaka. Kung nakabalak no, may misis ako. Ay kablaka. Kining akong gugmo ni mo. Sama ni sa usa ka relo. Nga ang tuyok niya, pakanan. Ha? Never nga mo kaliwa. Kaya hitong. Bitaw dahil no. Ato na ko kay umusan rasa ron. Ha? Sige dong. Kay basig, init kayo. Unya mga pasahero, init kayo. O lagi dong amping dong. Salamat tayo pasahero taon, no? Ma'am, good morning, ma'am. Oh, pilay pa ngayon naman sa airport, no? Airport? Ay, ikaw li bahala, ma'am. Pila may hatag ni mo? Ikaw lagi, pilay mo pa ngayon. Ikaw li bahala, ma'am. Agad ako ni mo, ma'am. Sige. Bantay bitag mo reklamo ka, ha? Ay, di mo ka di mo hatag lang 20 pesos. Murag may pagkatihik ka bagnaong nay dagbay ba no? Sige lang. So good pa bitaw ni. Ma'am, sige na, sakay na, ma'am. Nya, di lang dahil ko ni mo pasulubog helmet. Ha? Basig madakpan ta, ha? Na ako mo ako makaingon ni mo, ana. Dili mo mo. Bebe, ato isulong ng helmet, mama.
Okay. Kuwas ka agtangbihan na. Okay na dong. Okay na, ma'am. Larga na ta, ha? Sa magkugunit ni mo. Basig matagah ko ba? Di naman nga. Sa tabangan mong gulit. Akin eh. Ayaw naman. Ay. Dili mo muna yung gulitan mo. Dili na magulitan mo. Dili ni mao. Abi na kong maunan ni. Talinis manggod. Sige na, ma'am. Larga na ta, ha? Gunit, ha? Okay, let's go! Okay, yan na ta, ma'am. Okay. Sige, salamat. Keep the change. Uy. Igat sa ito babayaran na. Ay, keep the change man. Tawad, pero... 5 piso sa may sukli. Pagkakinuhort. Sige lang. Ngito ko sa hero, be. Ay, kiyak. Dakpan ka ko, ani. Inak. Wa ko kabasa na. No stopping maring. Ug no parking din ding napitap. Kasi siya pareho, be. Sir, sulit ako ngayon, sir. Kung ako kabantay ng signboard ba, dilim di pwede din yung magpark. Uy! Uy, Pwede ako! Ikaw rin, be! ako. Anong gulo naman kang dipay, ha? Nagtawa ka dito kadakbon? Pre, kuhaan mo. Pre. Ha? Nalimot ka? Giputol na nato atong pagkakinumparihay, ha? Katong dito ta sa 11th floor, ha? Abilisin siya mo. Pre, yung sa'yo, violation ako ano, pre. Abiday, lagi kong tawag, pre. Di nata ko pare, limot kasi buhat mo nagpasaka ko atong taas kay mo niya. Ibalibaran ko nimo. 200 lagi ulman ako. Sorry, tawag. Naara ba din na? Ang imong violation, no stopping, og no unloading. Nya, sleeper while driving. Porbidasan mo. No helmet pag ka. Usay no helmet ko, pre. Hindi na yung helmet, ano? Helmet mo eh. Ay, helmet. Helmet ha? Huwag ka pa sa standard ang imong helmet? Binuang nang imo. Resisting imong gibuhat, ha? Sagari kay kang kaso, no? Uso. Daghan kay ko violation. Dili ba tungod kay naglagod na ko tong akong kumpare nga usa ka traffic enforcer na. Unya, wala ba na ko makiti ang ORCR sa motor. Gustong ipaipaw niya ang akong motor. Wa ko minuangin nga akong kumpare nga may kalagot ako. Murudang panimaos sa ganayahan ako. Sa may akong bahato na niyo, ipalawag tapag kita ko ninyo. Usa man ko kamo pasultihon, tatong. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karagadlawa. Si Dodong Tatong, Ate Pres. Tatong. Kadis Tatong, Ate Pres. Abutan, Miss Tatong. Niya ko, ang nakadiferensya lang yun ni Ate Pres. Kaya katong pagdayon katapusan na yun sa yung istorya nga, ang niyang kumpare nga si Dido, katong niya pahulmag kwarta taon dito sa, pasaka pa niya dito sa kinatas ang 11th floor. Niya pahulmag 200. Nahimom ko ng sitom. Nahimom traffic enforcer. Na naman, himo namang traffic enforcer. Mauto na timingan nga siya nadak wag yun siya pa sa iluwa sa dati, Pres. Gikuha yung ORCR, man siya ORCR. Bawa na isyuhan gid siya o daghang mga violation. Giingnan pa siya resisting arrest kay medyo murag disukol man siya. Saon niya ni saon murag daman ni panimaos taon niya ako. Piliw tambagi ko ninyo. Si Tatong sa gip kanaog sa gud ni Dino. Panimaos gid to, Gulyat. Panimaos gid dati. Pero ako abi ni mo usasan ang motor yang gigamit dili iya. Kana mao na. Diba sa yang amigo? Problema na pud laing problema. Problema duhan niya napaka lisensya. Amro na. Pero ang problema do nga ORCR wa man imong kiti kay butang ra man tadag yubak sa mao na yan lang problema ro natin preso sound panimaos gina do pero pasaktal na imong migo nga pre kumpare mo ta pre pasiluan ko lang na niya. Pasiluan ko ato pre tinuod mo to kog gisulti nimo nga akong baon buwad ra taon kuan wa joy kwarta to gayon na unsar ba tawo trabaho nako nga kuan ko tiglimpyor ko taon na ng mga bildo di unsa pa dia unsay nga na ning trabaho no pre kadang tiglimpyor bildo murag sweeper no dili janitor lain man na window cleaner na sila mga trabaho na bromid face dong bromid face na ako na trabaho na mura sila mga sweeper ba inana mao na nga kanang pasabta lang na si ang yuwan pare bitaw mo Dido
Pasailuan sa taon ni mong pare tatong Predido. Ay, wapaptang mo maguli ay kandila. Bata bitaw kay na imong asawa Predido. Ang iya hati ay. Ay, kumidyar na ako ni Didohan. Armas ni Dido na puyo ila pa ni John tumulak. Dido Flores. Oh, Dido Flores. Suon mo na natong higala po sa una nga ng radyo pa na sila. Oh, lagi. Ato man ang mga barkada niya, pare John atong kapitan na sa Sakpardo. Suon bang kay na nato niya. Tumulak. Oh, niya pare Dave tumulak. Bagay mo. Ayaw. Bagay mo. Ay bitaw oy, samtala na taon tong abam aribam. Sa mga dia nga di man ka musulti. Basahi sini sila nga nadakpan nya kuan be. Asam nas Bible be. Babi na nga nagtao maglumboy. Ari tasa kasi tingan sa tong sinder. Tatong. Okay. Kung ani ka dinhi sa panultihon kapitulo Usa man mo 13. Okay, kapitulo 13 bersikulo 20. kadit lang ha. Bisaya sa mga tarong bang. Zaman. Bersikulo dili 13 no panultihon 12. Yeah. Proverbs 12 verse 28. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagadautan dalan paingon sa kamatayon. Oh. Kini sa chapter 12. Usbon. Panultihon kapitulo 12 bersikulo 28. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagadautan dalan paingon sa kamatayon. Dito ugtas kapitulo 13. Sige. Panultihon 13 verse 2. Ang maayong tao gantihan tungod sa ilang gisulti. Apan ang mga malimbungon mangandoy og kasamok. Na kanim murag naigo sa gamay ani apan kaning dias taas ug imong i-condense imong tipuon maurang unura dili ningon nga mamatay siya nga wala siya ginhinawa. Ang akong sabot namatay ilang pagkumpare unya ang iya manggod nga muhuwa mo 200 iya pagipasaka sa 11th floor. Tuliwa oy. Pwede naman nung dato naarabay panultihon diri sa kuan diri sa Old Testament gihapon nga kung makapakaon kuno tagtao pagpapas kuno nas mga sa Yeah, babam. naana sa Old Testament nabasa na nako pero ba na maghikay katol sa piyesta pagkaon ka mga tao adi kuno nas pagpapas sa imong mga sa Ana na naman. Dagan takip ka dagan tag napapas na sa. yun na Actually, busy mo sila pagkaon. Dili gibayran man. bayran man na Wala na sa. kada ba na kakuan kas ka kakuan Sa Angelina. matikot ka lang katigwangan nga pala katigwangan ko magpista may dayon nga oy Pedro kanang walayin niya tako sa kabaktin para tagana sunod pista. Ilan na bitaw do bab no? Okay, halaw niya. So kabon tindak. Entonces, bam, usab na entonces ba kada pagtala gyud mo. Usab Bisaya na o kinat sila. Kinat sila na oy. Aha. Kinat sila. Usab Bisaya na. Murag ka ng sa English. Pasidaan. Pasidaan. Mao nga, murag sa English mo therefore, nga sa English. Mao nga. Okay. So, katong masimang man itong hisgot no. Katong nagpabuhi pa ko sa ilang Congressman Cuenco, sa ilang former OIC Mayor Jose Boy Cuenco. May ngoto yang inahan nga si Doña Milagros Veloso Cuenco. Dino, di bayad na ba ang apartment number 7? Wapan nyo ra kanang ang number 5 ra number 6. Entonces, doon na kayo sa nga wa makabayad. May nga naman mga dunya manulti. Nga inibayad kay kapuyan man sila ihap sa mga sinsiyo. Kanang kwarta nga na may tibok 5 pesos nga katong green pagani. Ito baga. Ya, doon yung mga tibok. Doon yung tag 50 nga puro tag 5 siya. Imuha na ng mga sinsiyo. Atuan niya ang door number 7. Ha, di no? Yan naman ang mga kuan. Entonces, Ki barbaridad. murag kuan. Ikiri di sir. Ano Kuan na siya kana wa sa kauyon. Wa sa kauyon. Kada ti barbaridad. Kanang murag basdang balikan sa siguro pero akong lulag mo sa kuta. Karaho. Balik ta. Karon. Balik ta. Ang imong Gibuhat. nahitabo kading giingon diri sa linya. Ang mga maayong tao gantihan tungod sa ilang gisulti. Karon. Ang iyang gisulti nga muwa mo 200, iya man nung gipasakas taas dayon dito pa niya ina nga way kwarta. Wa gantihe, bam. Wa gantihe kay wa man niya kay og ni na may uban wa mo ko kwarta kanilang bugas di may usa ka saupan. Di bro, kasi Dadalan ni. tumaw bang tasbapo sa apre tanawas ubos pid. Dindot kita nang ubos.
Yan, okay, kwarta. Dili kay gigutom ko nang way ka paniud to. Oh. Loy kayo. Na ito po, ay, abi di mo gulat, nahitabo na ako. Ha? Doon ako ka istorya. Ay ko nga, kinsa ka to ka man? Ano bang sa kadagan sa tumakailan niya? Timbayaw tas karsada, pepe ko rin mabaga. Uy, kamusta naman ka? Kinsa? Sa among probinsya, kinsa ka to ka pakabaktin daw? Anak ito kong gulit. Oh, mau ba? Nang dili, ganing tiguang mo na taba, dito kayo nomdom. Kinsa ka to ka, ma'am? Unsa ito bagay? Ito kami hapon sa amo, programa ninyo. Alak, nalimot eh. Ay, ganun ko, wait lang ako magkaon. Bawa na na ba may lang to si Maprisila live to di gipikpi siya. Kisa to sa kung gikugos nimo akong kuan kanang adto ako. Ha? Ilan sa to. Oh, yung gitawagan si Bano, mo may mamunya gron dire. Ang usarag din sayop nimo kuan, tatong mo to? Tatong, pasakan mo. Gigutom ang tao, 200 raman kanang imo lang gibilibaran og tarong. Wa pa tani mo gipasakas taas. Mao bitaw na usay guliat nga naay kingon dito sa Ginoo nga ang nauna karon mauwahe. Ang nawahay karon mauna. Kaya ang kadto mo kung kahimtang di mo gud permanente. Usay marikas taas, usay adto nakas maubos. Kung ana ba di man kun di ba yung matagaan ang panahon. Natuyok mo ko na kinabuhi, bang. Amo sa lingan gulat, di ba? Ligyan ako hasta ko ng mga planggana. Ano ba? Kaya naglisod na ko, no? Mo ba? Oo, mga planggana, mga kardiro, di ba? Di lang ka mga labot, no? Oh, sa ako naging, nang atong kinabuhi, manggot ka na sa English, ka naging, atin dito may misgame, life is like a spinning wheel. Sometimes you're up and sometimes you're down. Pero nindot ko nung may taas ta. Ano ba? Kita ko nung si Kihor. Salamat pala natin, Romanon. Doon ako ang puzzle, Tihon. Are